buntag, mayong hapon, ug mayong gabi kaninyong tanan nga nagapaminaw sa atong bag-ong gisugdan nga series sa pagtuon sa balaan nga kasulatan nga kini nagatanyag og kaayuhan sa ulahing mga panahon. Kung galing do na kamoy mga hangyo nga i-apil inyong mga suliran sa kinabuhi, i-apil sa pag-ampo, palihog, i-comment lang sa ubos. Ug unya, kung gusto ninyo nga doon na mo'y numero sa akong cellphone, pwede kong matawagan o mag-ampo ko sa cellphone to cellphone. Ug doon na sa inyong chat, makatsatsan mo o makatawag pinagi sa Facebook. Salamat kaayo sa inyong makanunayon nga pagpaminaw, kadtong nagatanaw, kadtong nagapaniid o nagapaminaw. Salamat kaayo sa inyong kooperasyon o pagpaminaw sa Sibya sa mga balita. Kadtong dunay mga pangutana o suggestions aron madugangan pang pagpahayag o pagpasabot sa mga pulong nga atong gitun-an sa nagsunod-sunod nato nga mga pagtuon sa Biblia, pwede nga mo comment mo down, pwede nga muhat mo text mo sa ako, pwede nga mo chat, pwede nga mo tawag sa telepono aron nga ato pang madugangan ang inyong mga pangutana o atong ma-share sa uban ang inyong mga pangutana aron nga makadugang sa kahayag sa atong pagtuon. Nining panahonas kalisod sa panahon, lisod naman ang magduaw tas mga panimalay aron nga magampo sa mga panimalay, magampo sa mga silingan o maghatag og pagtuon sa Biblia tungod sa ining panahon nga dili kalikayan, nga dili na pagawason ang mga tao silang puloy-anan, gawas lamang sa mga kanunay kinahanglanon nga gawason gyud. O nining takna tingali makatabang panis pagsulbad dinyo og ngano nga nahiabot maning dagkong pandemic, basig nalibog mo makapangutana mo nasuwat basad na sa Biblia nga dunay mga kalisdanan nga maabot sa mga tao, nga ang mga tao pigado gyud kayo lisod ang kahimtang nga imong hunahunaon nga ang mga tao dili na makagawas, gawas katong na nagtrabaho ug unya magsunod pagyuta sa mga protocol. Salamat sa inyong pagpaminaw ug salamat sa inyong mga suggestions, inyong comment below ug unya makita ta kanunay sa sunod nato nga pagtuon. Amahan namo nga na ikaw sa imong trono sa mga langit ining taknas kapunon dinhi sa Pilipinas, kami nagapasalamat kanimo og nagadayeg sa imong ngalan. Gibalaan namong imong ngalan, ikaw nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ikaw nga makagagahom sa tanan, ikaw ang Diyos nga walay katapusan, amahan nga walay katapusan, magtatambag og kahibulungan. Tungod diana among gidala ang among kinabuhi kanimo, among gilantad ang among tanang mga kaluyahon, among tanan nga mga problema sa kinabuhi og labos tanan ang amos ang problema sa espirituhanon namong relasyon kanimo. Tabangi kami nga uban sa among pamilya, uban sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, magabaton kami og dako kay paglaom nga magtuon sa imong mga pulong, kay ang wala makatuon sa mga pulong mauning mga katawhan nga naghatag og kasamok sa nasod ug sa tibuok kalibutan. Unya ang Dios nakita nato nga naa siya gyapon ang iyang pagkontrol. Gitugot niya mga pandemic aron makamatngon ang mga tao nga nahikatulog sa tanan nga mga problema. Po sa Ginoo nin taknaha, uban ni kami sa imong pagtuon, dugangi kami sa imong gahom ug kaalam sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Okay, ang atong tun-an karon mahinungdanon sab kayo. Sumpay sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Ang mga tinun-an nabalaka sila nga biyaan day sila sa Ginoo. Kauban sila sa Ginoo sud sa mga pila ka mga tuig sa ilang pagkuyog sa iyang mga tinun-an, iyang mga disipulo, apan miingon siya nga dili siya magpabilin dinhi sa yuta. Dili ko magpabilin kaninyo apan dili ta mo biyaan matupa sa Juan 14, dili ta mo biyaan nga murag mga orphans o murag mga ilo, kundili muadto ko dito sa langit, ipadala nako ang gahom sa Espiritu Santo dinhi kaninyo nga mo'y magpadasig ninyo, mo'y mag-usab sa atong kasing-kasing gikan sa pagkagahi ngadto humog ka kasing-kasing ug unya mobalik ko dinhi.
Usa gitun-an nato gahapon ang Juan 14:1-3 nga dili lang tamalisang kay mobalik siya sa pagkuha sa iyang mga iyang mga matarong nga mga tao kadtong na nagsunod sa Dios, nagtuon siyang mga pulong o sila maong pagkakuhaon sa Ginoo, igakauban sa Ginoo didto sa langit sudso sa kalibo ka tuig. May specific po nga topic anang usa ka libo ka tuig ug ang mga dautan dinhi siyota usa sa kalibo ka tuig nga magpabilin sila nga nagkatag-katag sa tibuok kalibutan walay magalubong kanila. Ug unya ang yawa maunalay mag-inusara dinhi sudso sa kalibo ka tuig hangtod nga moabot ang pagpakanaog sa bagong Jerusalem kauban sa mga manulunda, kauban sa mga matarong nga giluwas niya. Unya makita nas katawhan ang himaya sa Dios. O sa karon ang atong tun-an nangutan naman gud ang mga tinun-an isa Ginoo, ubalik ka man mo adto ka man sa imong amahan. Kano sa ka man balik? Nalibog may asa naman may paingon. Kung wala ka na, asa naman may paingon. Nagtubag ang Ginoo sa iyang pangutana. Nangutana mga tinunan. Si Jesus miadto sa bukid sa mga olibo dito silit nga dapit ug ang mga tinunan miduol kaniya. Unya sa Mateo 24:3, miduol ang mga tinunan, mga disipulo o mga apostoles paduol ni Jesus dito sa hilit. Ug unya nangutana sila sa tulo ka mga dagkong pangutana nga usaray tubag ni Ginoong Hesus. Mateo 24:3 tag-ingon, og sa naglingkod siya sa bukid sa mga olibo, miduol kaniya sa hilit ang iyang mga tinun-an og nagaingon, isulti kanamo anus kining mga butanga mahitabo. Pag yun na mubalik ko dinhi, isulti kanamo kung kano sa mahitabo aron nga malipay mi nga among mailhan nga duol lang imong pagbalik unsa man ang paghitabo, unsa may among mailhan nga ang mga butang naghitabo na hapit na imong pagbalik. Sunod na pangutana, og unsa ang ilhanan sa imong pag-anhi? Nangay sila ilhanan, nangay sila unsa ilhanan kung unsa man gyud ang mahitabo sa nini mga butang, unsa man gini mga butang nga mahitabo ug unsa may ilhanan sa imong pagbalik. Unang ikatulong pangutana, nag-ingon, imong pag-anhi o ang katapusan sa kapanahunan o katapusan sa kalibutan. Tulong ka pangutana, kano saan ni mga butang nga mahitabo? Unsa ilhanan sa imong pagbalik? Una, katapusan, ingon din sa katapusan. Unsa masay katapusan sa kalibutan? Mao di karon ang mga tao nga daghan nagkalibog. Nani mga tao karon nga dili nilang gid butuos Ginoo tungos na kung kalibog nila. Kung kinsa man gud Ginoo nga mobalik, kinsa man gud sa unsa man ni siya, tinuod ni o dili. Tinuod ba nga na Dios o tinuod ba kaniyang gisaad? Mga higala nga naa karon nagpaminaw og ang atong nagtuon, atong giabi-abi dinhi si Cesar Anthony og si Ria May Tirando. Ako na gud nang sag-o nga lana aron nga di gud ako nabalimtan kay kuno na ko kalimot kay tuluman ka words. Apan nagyon sa dinhi. Ang tubag sa Ginoo simple kayo. Mateo 24 4 ug 5 og mitubag si Jesus nga nag-ingon kanila, magmatgon kamo. Tanawa. Magmatgon kamo nga dili kamo papasalaagon ni bisan kinsa kay daghan ang muanha sa ako ngalan sa pag-ingon ako mao ang Kristo og magpahisalaag sa kadaghanan. Magbantay gyud ta kuno naay butong ha nga pasalaagon ta. Linglahon lang ta, pakita-kitaan lang ta sa mga aksyon o makalihukan sa simbahan o na nagdala sila sa ngalan ni Kristo sa pagkatinuod at pahisalaag sa daghan. Wala diha sila makasing-kasing ang gugmas Ginoo. Naa silang hunahuna. Apan ang pagkamaminatod-on kay maingon bagod ang Dios nga Juan 14:15. Kung nahigugma mo nako, magbantay kamo sa ako mga sugo. Muna nakitaan daghan kay tinuhuan karon. Daghan karon og mga pagtulunan dinhi sa kalibutan doon na kapin sa 800 ka mga tinuhuan sa mga tao nga nagtuo nga sila, nagtuo kang Kristo. Apan doon na sa uban nga dili nagod pundok sa mga tao nga di nagod motuo nga Dios. Nasa pundok sa mga tao nga lain ang ilang Ginoo. Bato ka sa mga
Chinese lain po sila, na po sila mga Buddhist sila, na mga Hinduism, imong makitaan sila apan ayaw gyud pagpahisalaag. Nagani man na sa ato, ayaw gyud pagpahisalaag kay nagtuon sa Biblia, nga ato din ni karong basihanan ng Biblia ra man gyud. Kay ang Biblia gitugas sa Dios, unsay tuyo, pagtudlo, pagsaway, pagmatuto, pagpanulid aron ang tao sa Dios mamahingpit og basinangkapan sa maayong buhat. Unang Timoteo 3:1-6. Unang Timoteo ato nang natun-an sa unang panahon sa Second Timothy 3:16 and 17. Bay kapuslanan gyud og pat kabutang diha sa Biblia. Muna nga karon diha natagkaron sa pagtulon-an numero 4 nga nagtudlo kanato, nagpasidaan kanato nga ang Dios mo balik. Ang iyang pagbalik inubanan sa mga ilahanan sa di pa siya manhi. Sa di pa siya man guknat dito sa labing balang dapit. Kay uyugon niya ang kalibutan, uyugon niya ang yuta, uyugon niya ang kalangitan. Unya bisan pa mga bituon makita mo doon ng mga bituong mga tagak. Kay nga naman siya ang may gahom, kanang mobalik na siya dinhi. Makita nimo unyang pag-uyog, busa na ingon sa dinhi, ayaw gud pagpahisalaag kay daghan mo ani din na lang akungan. Ang dadon ang muani kani dinhi nagdalag ngalan ni Kristo. Gawas lang sa uban kay wa man namutuon ng uban na may uban lain nagtong Buddhist, Hinduism, sa panang uban mga Muslim, daghan man. Pero ang mga Kristiyanon nga nagdalas ngalan ni Kristo mo ni atong bantayan. Kay wa man tagkabantayan, Kristo mo gud ang gida, nagsulob sila sa ngalan nga Kristo apan wala silang kasing-kasing. Lahi ang ilang practice, lahi ang ilang gibantayan. Wala sila magtudlo sa maayo, wala sila magtudlo sa mahinlo, wala sila magtudlo sa mahugaw. Ang tanan wala lang, okay lang nila tanan. Wala gyud gidili, wala gyud sila magtudlo. Muna nga atong bantayan na ni kay mauman ni ilang gisulti ani sa ato. Kintalon ta nila. Usan nas mga ilhanan nga daghan iya pasalaagon, daghan ang mutuon niya. Kay sayon man adto ta nila wala may kasuguan. Uni adini sa ato na magyo kasuguan atong bantayan. Pinakalisod baya ang ato sa tanan. May bantayan ka sa kasuguan sa pagkaon, kung ang uban di na gud ganahan. Kutob na lang titimaha, di na taana pastor. Kay kalisod magubiyaan anang tanan nga mga pagkaong gidili. Lami maguda kayo. Lisod sa kaibiyaan nako ang akong daan nga gituuhan. Di na ko kahimo mabalhin pag Sabado. Muna ang difficulties nato nila. Pero silang uban, parihas na. Kita lang ang naglahi. Karon Lucas 21:25-26, niya din ni mga igsuon ang mga kahigalaan, ang mga ilhanan nga makita. Unsa man yung mga ilhanan nga makita? Lucas 21:25-28, og aduna unyay mga ilhanan sa adlaw og sa bulan og sa mga bituon og ibabaw sa yuta kagul-anan sa mga nasod na di na nato kalikayan. Sa among panahon dili pa gyud tanto. Sa pagkataon nako sa 1949, 72 na akong edad, wala pa ko'y kalisdanang naagian sama sa atong kapanahonan karon. Kaniadto, huhayahay man lang mi mga eskwela mi. Pabayloan lang namong bayabas o papel, magpapil na mi. Karon lisod na kay mamapil ka ba pabaylo bayabas mo ano bayabas? Ug nay bayabas mahal man sad kaayo, mahal pa mas papel. Budan dito sa amo, barato ang bayabas kay panguhaon lang mo sila sa kalubihan, tus mga uma nga nagtubo mga bayabas dahil na mo sa eskwelahan, among pabayloan o papel. Sa daghan mi papel, ako sa kaugalingon makatigom ko 300 ka mga papel sa usa ka timbunga sa bayabas. Muna nga makatabang siya. Pero mas lisod na ron karong panahon na. Labi na ron sa atong panahon nga ang pag-eskwela lisod na. Wala na sa face-to-face. Kadaghanan karon online na. Natas online, mag-istoryahanan lang ta sa laptop. Ang akong anak nagtudlo sa College of Medicine. Karon nagtrabaho sa hospital, mutudlo pag College of Medicine, anin na las balay magmaestra. Ang iyang estudyante, di naman kaanha diya sa Maham, ang uban to as Mindanao, ang uban ugasan dapit, natingob sa kining atong classes pagtuon nga online, nindot kay kadaghan ang magkadungog unya, ikaduha, dili na lisod. Ang lisdan siguro ang mga estudyante. Pero kung sincero lang yun, di ka malisdan. Usani sa mga ilhanan unya,
nga nagkalisod-lisod ang mga tao. Kagulanan sa yuta, kagulanan sa mga panimalay, daghang panimalay nga nangabungkag karon, mga panimalay nagbuwag. Apan nagyon dinhi nga unay mga ilhanan sa adlaw. Ilhanan sa adlaw. To ni matun-an unya kung saan ilhanan sa adlaw mituon o mga bulan. Makita ni sa kalangitan ang ilhanan. Nasa'y makita ang ilhanan dinhi sa yuta. Unsa may makita ang ilhanan dinhi sa yuta? Kagulanan sa mga nasod o kalibog tungod sa dinaguok sa dagat na karon makita nimong dagat mo kalitlag daguok, mahadlo ka og naibagyo kinato sa mong panahon, naibagyo ang nabantayan nga naguna ang daguok sa dagat. Putig yung daguok, nagdaguok ang dagat, nagsunod ang bagyo. Karon makita nimo ang mga tsunami wa na sa mong panahon. Karon na ang tsunami kung paigon na nas daplin, magdaguok na sila. Ang linog kung mudayon mo gawas magdaguok, magdagubdob ang ilam sa yuta. Muna ang matuman, sa una ang linog hinay raman, malisang ang mga tao kaniadto sa mong panahon, ang mga tigwang musinggit, mamugag baboy, kay ingon nila, katong linog, ang dakong anay sa kalibutan, nag-id-id sa haligi sa kalibutan, kailang pagtuo, ang kalibutan may haligi. So ni-id-id dito ang baboy, na uyog ang kalibutan, so buwa-buwa sila. Muna ilang tinuhan ka nito. Wa man sa kabalog-unsa din tagna ba din baboy bugo na nag-ungad gani man. Tagna ni kay ang yuta wala haligi. Nara nagibitay sulay gibitayan. Una nganong mauyog siya. Kay batud pas Ginoo matandog ang yuta, mauyog ang yuta ug unya ang mga tawo malibog na. Tungod sa kahadlok kay ang dagat magdaguok. Ang dagat o mga balod, mga tawo, mga luya tungod sa kahadlok ug tungod sa pagpaabot sa mga butang nga magakahitabo sa kalibutan kay ang mga kagamhanan sa mga langit pagauyugon na pagauyugon. Kagamanan sa langit pagauyugon, ang kagamanan sa yuta pagauyugon, dili lang pod ang yuta, dili ka linog, bisan ang mga pumupuy giuyog sab. Kita giuyog pod. Naida kang pagsulay nga we are shaken sometimes musurrender tas na itong pagtuo. Moingon ta Ginoo, diin ka man. Nganong naaman ko'y problema. Pero ang gisulti sa Ginoo, salig lang sa ako. Kaya sa itong itunan, dili malisa inong kasing-kasing, sumalig ka mo sa Dios, sumalig usab ka mo kadako. Sa balay sa kong amahan, eri kang puyanan. Kung di ba unta, matukos pag-andam. Kuman ko pag-andam, mo anak ko di na, watay angay kadlukan. Karon, unsa may kagamahanan nga mga uyog. Matthew 24:29 o gilayon sa human ang mga kagulanan ni adtong mga adlaw. Ang adlaw mungit-ngit ug ang bulan dili na mohatag siyang kahayag ug ang mga bituon mga tagak gikan sa langit ug ang mga kagamhanan sa mga langit mga uyog. Natuman na ba yan eh? Human na itong kagulanan. Himalo katong unang kagulanan, katong una pag yun mga kagulanan, dili lang itong gubat sa unang gubat sa kalibutan. Doon na pa yung mga kagulanan kaniyadto nahitabo human sa paglutos sa papal room Romanhon nga pagahom nga ilang gigukod ang mga tao nga nagbantay sa adlawng ipapahulay og sa tinuohan ni Ginoong Hesus. Unsa di tinuohan ni Ginoong Hesus? Siya usa ka taong nagmatinud-anon. Pagani niya siyuta, gipasanginlan siya. Nga iyang giusap ang kasuguan. Nga siya suswa ko mag-usap. Matthew 5:16, wala ko mag-usap, wala ko manis pag-usap sa kasuguan ni Adi ko aros pagtuman. Namatinumanon si Jesus sa iyang batasan, matag Sabado musimba siya. Iyang batasan, magwali siya sa mga balita. Iyang batasan ang pagsangyaw sa mga balita, pagpahibalos katawan, ug kundi wa siya mag-usap sa kasuguan. Karon, human itong itong kalisdanan sa 538, wa pa si Jesus mata, human si Jesus matao, hangtod sa 1798, mauna ang kalisdanan. Gitawag mo na sa history, na as modern time and the living past, nga dark ages, ang mangit-ngit nga katuigan. Tungod kay walay kagawasag tinuhuan ang mga tao. Di ka ka-practice sa pagsimba sa imong konbekto nga gituhuan imong Ginoo. Ang imo laging sundon ang pamalaod sa Roma. O di ka magsunod, bitayon ka. O di ka magsunod, lutoson ka. Ang uban, ipampatay sud sa templo. Mao na nga si San Pablo usa sa mga tao kaniadtong nga ginamiton
sa paggukod sa tanang mga tao nga giwalihan sa mga apostoles, giwalihan sa mga tinun-an sa Dios, unya gigukod kay magdaghan naman sila, nagpundok-pundok na, nagtukod ng mga katilingban, tungod kay nito o sila nga si Jesus, maong manluluwas, nasuko sa pangroma. Kinahanglan nga, ang ilang gobyerno, kay kaniadto, wala magud ito'y separation between the church and state. Usara, ang dako sa simbahan mo sa dako sa estado. So, wala sila nito. Karon, ang atong konstitusyon, na anay separation between church and state. The state must have to function itself and the church must have to function itself. Mo-function ang simbahan, mo-function ang gobyerno. Apan mabot ang panahon, gusto na sa nila ni hiyusahon. Nga usa na lang ang gobyerno nga magdumala. Ang gobyerno sakyan nila, aron ang gobyerno maunay mo himo sa tanang paagi nga moabot ang kagulanan sa mga tao. Unya, human na itong kagulanan, nakita nga ang adlaw, wa na musilang, wa makita, ngit-ngit ang kalibutan. Mga about 10 o'clock in the morning, kalit o kawa ang adlaw, wa gihayag. May ba ni atong eclipse karon kay napamay hayag-hayag murag buwanon. Apan kaniadto ang pagngit-ngit more than eclipse. Kay ngano, ngit-ngit kaayo. Ug batod pa sa mga nagkomentaryo nga ang mga manok nanugdon sa tugdunganan. Nanugaok ang manok ug ang mga himungan na nawag sila mga piso kay ngit-ngit kaayo una-una sa mga mananap. Ngit-ngit na gabi na. Pitingit kita. Ug ang mga tao nakuyawan sila. Kaya mga kaningit-ngit ang kalibutan. Ug unya gawas pa niana. Ang bulan pagkagabi wa na sad muhatag siya kayag murag dugo ang kahayag. May na lang kay may kahayag murag dugo ang hayag sa buwan. Natuman sab. Natuman na sa pagkatapos gyud sa paglutos. Ato na matun-an karon kusang tuiga natuman. Unya ang mga bituon nga tagak sa langit. Dito sa North America, nakitaan ditong mga tao ng guwa sa kalsada o na nag-ampo. Ginoo mao na bani ang katapusan. Nga naman yung mga bituon nga pwedeng dakanan nga tagak, wa makita sa Pilipinas. Nakita dito sila nga tagak. Katumanan nis gisultis Biblia nga mga tagak ang mga bituon. Busa sa 24, Mateo 24:9, 29, og igatugyan kamo nila. Muna ni kalisdanan. Og igatugyan kamo nila sa kalisdanan. Og pagapadayunon kamo sa pagadumtan kamo. Oh, sa gisulti? Pagapatyon kamo. Pagadumtan kamo sa tanang mga nasod tungod sa akong ngalan. Kini karon atong gitun-an dinhi. Ang mga tao ba naniid na to? Nana siya nag-view na to karon. Magdugang atong viewers. Kapinag sa kagatos, do kagatos ang atong mga viewers nga sa YouTube o sa atong Facebook page. Nagdaghan sila, naniid na sila. Ang ubang naniid, pagkitaan talaga paagi, saan ito magtakop ng mga tawhana nga nagtudlo magdoktrina lahi sa ato. Muna nga unya sa katapusan, pagadumtan kas mga tao, pagkapatyon ta nila, ug unsa pa gyud ang tanang mga nasod tungod sa akong ngalan. Ug gilayon sa human ang mga kagul-anan ni adtong adlaw, ang adlaw mungit-ngit ug kabulan di na mohatag og kahayag, ug ang mga bituon mga tagak gikan sa langit, ug ang mga kagamhanan sa mga langit na nga uyog. Mateo 24 city. Kay magatindog ang nasod batok nasod. Okay? Kay magatindog ang nasod batok nasod, ug ang gingharian batok ginharian, ug moabot ang mga gutom ug mga kamatay ug ang linog sa mga nagkarinlaing mga dapit. Unsay nahitabo pagkahuman? Ang mga nasod bag-away na. Nasod batok nasod, ginharian batok ginharian. Unya moabot na sad ang gutom, mga kamatay, mga linog sa mga nagkalain-laing dapit. Natuman na ni karon wala pa. Sa inyong paggunahuna. Nakita na, wa pa. Nakita na. Tanan na nakita ang linog, nakita na. Diri sa Cebu, nakakita ang taglinog kusog-kusog na itong Oktubre 13, Oktubre 13. Nga 7.2 ang iyang kakusugon sa linog. Unyang mas pati di kay linog, naabot sa ng linog na tumiagi mga buwan. 6.5, nagguba ang building ni Colonel Sauro
nga retired nga sundalo nga dentista, nagguba ang iyang kaktaas nga building, 3-story building sa iyang beach sa Katayngan, sa linog, kusog ang linog. Unya ang sinkhole nakita nila sa alayng lungsod nga sunod sa Katayngan nga dunay niliki silawom sa dagat. Muna nga imong makitaan ang linog. Unsa pa gyud kamatay? Dili na kalimod ang kamatay. Karon niabot ang coronavirus. Pila naman kalibog nga namatay? Milyon na ang nangamatay, kapis milyon nga namatay sa tibok kalibutan. Dili sa atos Pilipinas, dili lang kausar kagatos. Linibo na sad ang nangamatay. Hinuundagan ang recover. Pero nagpasabot ni na ang kamatay mag-abot. Dili lang diha yan ang kamatay sa balatian, kamatay sa kagutom. Daghang mga nasod naglisod, gutom sa nagkalain-laing dapit. Karon bisan sa atong lugar kay gipuy-an, nay mga taong lisod pag pagkaon. Nay mga batang manis balay, mangayo lang tag biskwit. Kay pila na may pagkaon, daghan kay na among silingan dinhi. Daghan kay mga bata. Lisod ang ilang kinabuhi. Ang ilang trabaho mamutos lang kindi. Unya, ibuhi sa 16 ka bata. Lisod ba kayo kung panahon na? Muna nga, katumanan gunistag na. Hayahay pa mi kaniadto. Kay bisan ng among baon sa eskwelahan mais nga ginaling sa kahoy, may mabaon pa mi. Bisag wala pa may Tupperware sa 1956 na grade 1 ko, na may dahon saging o maginawa. Kanang dahon saging original magina. Giputos sa mong kanon, gibutangan na mo dito kanang utan nga kamunggay, ang among kanon nga bugas ginaling pas kahoy, dili sa makina, dili gipanitan, hait kayo, mahilo tungod sa sabaw sa utan kamunggay. Pero may lisdi, kinabidikang kamunggay, nidikang talong, amoy sudan, paingon sa eskwelahan. Apan, makaingon may nga sa pagkakaroon lahi na. Ang kalisdanan karon daghan na. Both physical, mental, social, and spiritual. These are now ang kalisdanan. Maunan ni these are the things that bothers the people. People are confused. Asa man sila? Where shall they go? What do we do? Or what shall we do to escape from these things? Pero mga tigpaminaw na to, Brother Cesar, Steria, ang atong kahimtang sa kalibutan, di gina kalikayan. Bisa pag kinsa magdupa-dupa, bisan pa, doon sa kataon, stop! Linog! Hunong man, kaya ang linog, bisa pag ipastop, hunong gina. Kung may linog na abot 20 ka oras, sukad ko na tao, bisa pag musigit ka stop o dili, hunong lang dito, apan kining moabot nga linog, why maka-stop? Walay linog sama kakusog aning umaabot nga linog nga mabalik ng Ginoo. Dayon pagbalik Ginoo abot ang mga linog. Kining linog karon nato tinipsing lang ni. These are introduction of the coming and the final events that will take place before Christ will come. Pagkanindot ba ning atong pagtuon karon? Unya mga linog makadungog sa tagira na naman yun. Gira, sige ng gira, siging gubat, siging away-away. Bao na nga ang mga nasod mo tindog batok nasod o gutom sa nakalandaing dapit. Apan, ikaduhang Timoteo 3:1-5. Unsa may makita itong ilhanan? Kini sa yuta ni. Nga ilhanan. Napag ilhanan sa tao. Unsa may makita na to? Ikaduhang Timoteo 3:1-5. Apan mahibaluan mo kini nga sa katapusang mga adlaw moabot ang mga makalilisang panahon. Kay ang mga tao magamahigugmaon sa ilang kaugalingon. Mo na magtinuod ba ginaron? I love my own magyud ang tao. Mahigugmaon silang kaugalingon. Di na mahigugma sa bang tao. Mabitan ng mga magtiayon nagkamuwag. Kay mahigugmaon ng tao siyang kaugalingon. Yung asawa mo na lang. Labing na magkaidaran ng asawa, iya na kaignaw, mawalang gugma. Di man naman gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo nga, ang imog yun nga paghigugma, tininuod yun. Unaningon dining panahon na, kaya ang mga tao mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaog salapi, o saman salapi, kwarta. Mahigugmaog kwarta. Busa, corruptions is really one of Duterte's problem. Ingon niya, gusto niyang sulbaron ang drugas, ang corruption, criminality, mga insurgencies, mga tao nga rebeldes atong gobyerno, tapos niya pankaron na paghapon. Nga naman,
Kaya ang mga tao mahigugmaon og salapi. Ang mga tao nag-imbento na maligya nagsyabo. Nga naman, kadaghan man ang kwarta. Tinuod din ni Diyos Biblia nga, mahigugmaon sa kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, andakan. Kining andakan, gra ba? Garabon ka andako, andakan, sige. Dagmatas magpatyon ta ka, andakan kaayo. O nagsukla na, dagan man di ay. Daghang mga andakan. Murag isog, pero mudagan. Ito sa amo na nagsulti nga, na ako na sa katao nga nakapasar sa 12 pares, iskrima. Pero sa dinang napalgan niya ang labaw pa niya makamao, ang iyang ikatrisi, 12 raman ka pares. Ang ikatrisi, dagan. Wa naman siya paingnan. Dagan na lang, mahadlok man. Ang uban, nga makita niya sa mga tao ni, dili ni siyuta makita, naas mga tao. Palabi-labihon. Okay, naana ron atong panahon. Ang mga pobre in town, singka-singgahan lang sa mga dato. Tinood na. Ang mga kaigsunan na itong insect na ngabot sa Pilipinas, pobre ka ay na siya suna. Ang una pa yun, ngabot din yun. Apan na nga dato, tungkol kay mga maayos lang economists. O bisan ka di karon na nakapanag-iyag dagkong kumpanyas barko, mga insect. Sabi tag-iya sa Sulpicio Lines, insect. Transisia, insect. William Lines, insect. Kanang usa diha nga George and Peters, insect. Mga dagkong mga Negros Navigation, insect. Ang dako lang nga kumpanyas barko nga dili kaliwat og insect, ang Aboitiz. Pulos sila mga dagko kaayog negosyo. Kinsa may daghang tagiyag bangko? Mga insect. Ano mga tarbante? Halos tanan mga insect. Mga hawd. Ug naa magali makasulod dito, sulugoon nila magdagan-dagan. Hala ikaw dagan dito, dagan dinhi. Ang mga tao karon nga naa sa mga insect ang negosyante, sulugoon. Nahimutang ulipon sa mga insect dinhi. Nga naman, tungod kay pobre man ta. Di man ta kamong maningkamot. Wala sa ta maningkamot sa pag-ampo kuno sa Ginoo. Nga unta mahibutang og hamugaway. Pasalamat lang ta. Si Ria, nga nag-eskwela ta, nakapanrabaho ta. Nga naman, kaya ito maginikan na naningog kamot mo po din taon. Naningkamot sa sila pag buhi na to. Ako, gibuhi lang. Pero wala akong gastoy eskwela. Nga naman, lisod mag kayong kahimtang kanil sa among panahon po. Pero nakatapos pag eskwela. Tungod kay maningkamot ang tagsa-tagsa. Karon nag-iyon din palabi-labihon. Maka-ariyos na lang mga kadupang nga resubos, maglakaw, magligo-ligo na. Palabi-labihon. Maka sapatos ug taas kay heel, pasti na pinatiskig. Palabi-labihon. O na maka-lipstick o ka baga na gyud Santa Claus, palabi-labihon na gyud kayo. Og makasakyanan, og dindot ka sakyanan Mercedes-Benz, patlaping-lapingan na mga pobre. Dagan nito mga pobre layo kay lapingan ka, masuko ka, bayran ka naman po. So karong panahon na, lisod ka nga to kahimtang. Sa pagyod, mapasipad-anon. Bisag wa kay sa pasipad-an ka. Mapasipad-anon. Pasipalahan ka. Bisag wa kay sa isumbong ka. Butang-butangan ka. Pilang na nga bilanggo nga gipasipad-an. Wala unta sila'y kasalanan. Ngano nga napriso tungod kay gipasipad-an. Mapasipad-anon. Unsa pagyod basukihon sa mga ginikanan. Magpasalamat lang ta. Pasalamat lang sa ta. Dong, diarrhea, nga dili ta masukihon sa itong ginikanan, gipangga paghapon ta. Munang magpadayon kita sa pagkamati na huron, kay usan na sa sugo, sa pulo ka sugo, nga tahuron na itong ama, atong amahan o atong inahan, kay antag na nag-ingon, nga daghan na kaayong mga masukihon sa mga ginikanan. Tambagan, di butuo. Nganong nidagsang ang drugs tungod kay masukihon sa ginikanan. Ang mga ginikanan, wag gusto nga ang mga bata nila mahitabo. Gawas ko ng ginikanan, drug addict po. Wala siya ihimplong napakita pag mga kabataan. Nisunod sa mga bata. Muna nga, ang mga ginikanan, unta pagsunod po sa maayong ihemplo. Ang mga tao karon masukihon sa mga ginikanan. Unsa pa, dili mapasalamaton, di yun mapasalamat. Tagaan ni mo bayabas, lakaw lang na yun. Di mo yun salamat. Uy, naunsa ba? Di yun mapasalamaton. Labi na nga ito sa Ginoo. Sa Ginoo, sagan kay salamat. Nga na tao, may nining kalibutan na. Nakakita mis kahayag. Nakakita mis nindot ni mong mga binuhat.
nga nagdala ka namo sa pagsimba kanimo tungod ka ikaw ang may gahom ni ining tanang mga butang. Magpapasalamaton tas Ginoo. Dili naman mapasalamaton ng tao. Unya dili balaan. Hindi ba ko sa balaan? Di ba nato mahulagon sa naong balaan? May kada ba holy? How could you describe a holy man? Bagkusmod? Di mo katawa? Dili mo tigog kung imong istoryahan? Is that the description of a holy man? Dili. Ang balaang tao sa Dios, malipayon siya. Matinagdanon siya. Tanaw ang mga tinunan sa Ginoo. Matinagdanon. Si Jesus nga balaan, matinagdanon sa mga tao. Gipakaon niya ang mga taong gigutom. Ang 5,000 way paniudto, way labot mga babae, mga laki, gipakaon niya. So siya, si Jesus, usa ka tao nga balaan. Walay gugma nga kinaiya. Kung tawag yun, tinuod yun. Walay gugma nga kinaiya. Lagyan, walay kinaiya sa gugma. Bahala na ka diha. One each way ta. Lagyan. Na mangayo. Ano masa ka maning kamot o umadong? Simula ka pangayo. Muning lisod na itong dagon. Paningon pa ni Mrs. White o sa kautor na to nga itong giilang manalag na. Ato po pilion ang atong tagaan. Base ba, imo lang sa siyang naspoil. May glawas, tambok, pero nagpangilimos. Ang atong tagaan katong the most good, the least, ingon sa Ginoo, if you do this to the least of my brethren, dili ka na mga dato, mga tambok na may pagkilimos. Katong yung pinaka-dutay sa akong mga katawhan, inyo ning gibuhat ka nako. Muning gugma makita. Nya dili balokmay. Di gi matabagan. Bulugnot. Di gi balokmay ang iyang gubad. Di sa iyang kasuko magpadayon gyud. Unsa pa man tigbutang-butang, daghan na presos butang-butang, butang-butangan ang tawag sayo bisag wa. Dili ba po ang nguron? Di ba lo kanang po ang nguron? Dili ba matinahuron? Dili ba ang sinultian nila niya? Dili ba siya tactful? Kanang tactful mapo ang nguron nga tao? Pwede tactful kayo. Mangutana unta ko, pwede ra mangutana ko. Tactful kayo mangutana, di kay pwede ra mangutana ko. Kailangan ng tawhana, singkahan man. Pwede ba nga imong kutuganan asa nagpuyo ning akong amigo kawa ko katultol? Kinsa man? Ito ka nga, oo, naara diha suol. Ihatod pa nato. Siya asa man gidapit. Kaya simod ng ito, layo kay na. Mas maayong imong ubanan. Naara diha, paglakaw, pila pa rin kilometro, naara diha. Ang tao naglakaw, wag kinungdan. Ang ingon kis Ginoo, imo pag-ubanan, naara diha. Ato ko sa ilan ni Cesar sa una, kay mangita mag-gustos pastor ko. Karon makita na ko ng mga balay mga Adventista, abot ko to kang Windel Bukid. So dugay siya nung naku natultulan. Asa ka ni mga balay nila mga tawanan kay Sus pastor man ko. Mangita na ko balay ni pastor Giri. Agiri na naman agiri. Datos pa yung sino si babaw na. Layo ba yan? Bulakaw na ba ako? Kay Ugbursa kay kung di man sa katuntun ang driver. May na bulakaw ko, magpangutan ako. Aron nga makita nako ang balay. Nakaabot ko silang balay. Naabot na kong balay Mrs. Kamingaw din na sa tungkil din sa may Mindanilla. Naglakaw ro kung pangita sa mga tao. Kaya gano'n man. Ato bago ng mga sakop sa simbahan. Mga lagyo ba atong gipuyan ng mga Adventista? Akong gipanduaw ka ng mga taong na sa duol nato. Akong gipanduawan. Kay hantod matultulan nato. Kay mauman na dini ang gisulti. Walay gugma nga kinaiya. Dili ba lukmay, tigbutang-butang, dili ba po ang nguron, unya sa pagod, tampalasan, bastos kayo. Bastos kay ba. Unya, mapintas. Kanang mapintas, bangis ba, isog sa katanan. O, isog sa katanan. Unya, walay gugma sa maayo. Mga mabudhion, mga gahig ulo. Unya, kini mga tawhana imo makita. Una doon na sila mga tinuhuan. Doon na sila dagad. Pulos good sila may tinuhuan. Apan kini mga tawhana nga, kining mga kiniya makita, nagpakauwaw sila sa ilang tinuhuan. Ug labaw tanan, nagpakauwaw sila sa Ginoo. Labi na, nagibuhat tas dagway sa Ginoo. Energiyamo, himo tan ining kinaiyahan nga gisulti nini,
walay pagkigubang usag-usa. Unya, dunay dagway pagka Diyos nun po. Apan nagadumili sila sa gahom ni ini. Magpahilayo kausab gikan ni ini kanila. Di ta magpadol-dol. Mga amigo ta. Pero do not go with them. Every time. Friend lang tatanan. Pero dili nga magkuyog pagbarkada. Kaya sa Biblia, doon na kung mga taong nakikauban sa kinsa lang. Why magpili siyang amigo? Kayang ubanan. Apan kay nadakpan iyang amigo di ay. Na-appeal siya. Munang igos Biblia, ang maayong pakikuban makadaot sa maayong pamatasan. Tungkad kag-amigo ka. Just be friend, but not an intimate friend. Aron nga dili tamatakdan nila. Busa ang usapas mga ilahanan, dinis kini astaw. Daniel 12:4 ang usas mga ilahanan, mao ang pag-uswag sa kaalam. Daniel 12:4, apan ikaw o Daniel, himo ang tinago ang mga pulong ug takpi ang basahon, bisan pahangtod sa panahon sa katapusan. Daghan ang mudagan ngadtong nganhi ug ang kahibalo mo uswag. Muna ang hapit sa katapusan, ang pag-uswag sa kaalam. Kaya ang maestro, grade 6 magka-maestro na. Tapos mga Amerikano. Pabalain ng Pilipino kato mga nindot pa sila na tumutudlo. Maay naman silang musulti sa ikaduhang lingwahe. Unya karon pataas na nila ang standard sa education. Kinahanglan nga ang maestro ETC. Kada ba 2 years lang ETC. Sunod gitaas na po kinahanglan nga bachelor's degree ang magtudlo. Gipataas na po nila kinahanglan di na principal o dili ka master's degree. Unya gipataas pa gyud. Kinahanglan mo upgrade ka doctoral degree mo. Sa ato ka na sa division, pataas ng imong kaalam, nagtaas ang kaybalo. Tugos pagtaas kaybalo, nag-uswak ang tanan. Kining atong gigamit karon. Wa pa ni suna. Ano ni telepono lang ni suna. These gadgets that we have, nagpaila lang ni sa duol nga pagbalik sa atong Ginoo. So, ilhanan ni sa pag-anis Ginoo. Naot paunta nga, kining atong mga ilhanan na tun-an dinhi, magmatnon ta sa atong kaugalingon sa Lucas 21:34-36, apan magmatnon kamo nga sa inyong kaugalingon tingali ang inyong makasing-kasing matugog sa kaulit ug kahubog sa mga pag-atiman ni ining kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug kadtong adlaw moabot ning adlaw nga wala ta mahibalo. Pag abot ning adlaw nga wa ta kahibaw, kinahanglan mga andam ta karon. Busa, salamat kaayo nga atong natun-an ang mga ilhanan sa pagbalik sa Ginoo. Kinaiya, ilhanan sa langit, ilhanan sa yuta, ilhanan sa kasing-kasing sa mga tao, ug ang mga ilhanan sa pag-uswag sa kaybalo. Kani ato wala eroplano karon ana. Walay barko nga ana karon. Ang ilang sakyanan kaniadto puro sigud kabilyo. Ug musakay ba sila motabok sa dagat, kadtong mga bangka lang ilang ginahimo nga mga gakit nga ilang gihimo motabok. Apan karon naa na tay mga barko, naa na tay mga eroplano. Ang eroplano kano hinay karon kusog na. Ilhana ni nga ang kaalam ni uswag. Mo sa si Cesar kuwang pamaguyang nahuman ni kuha pag siya law. Sunod ana mag-doctor of law na pod. Aron nga pag-uswag gyud kay abi nimo mag-ana mag-bek saka ang train of education. So ikaw kay bata pa kami di na kay tanto kay guwang naman mi. Pero kamo mga batan-on pa kinahanglan mo kuyog mo sa sulbong sa sinultihan sa mga tao. Sa mga professional, mga taas na degree, kinahanglan mahibalutan. We will know the language of the attorneys, we will know the language of the engineers, and language of education. Kay lain man na siya. So sa salamat nga inyong padayonon ang inyong atong pagtuon. Hantod ugma, mutuon na sabta sa ikalibana o ikalima na nga tupiko nato. Kay human naman ta ikaupat naman ni karon. Ikalima tupiko nato atong tunan ugma. Kung makahigayon pagduta sa lain pag mga adlaw nga naamoy lugar, pwede ka makatuon tagdugang. O doon na may mga pangutana, inyo lang i-text, inyo lang isulti. O sa atong tigpaminaw, kung doon na may pangutana, pwede nga inyong i-comment sa below. Unya na inyong mga pangutana, kadi mo nahayagan, ato na sa bihatag, aron nga atong tabangan ug tuban. Sa di pa tamo tapos, atong iduko ang itong mga ulos pagampo. Ang mahanamo nga nasa langit,
Pagaday ko na mong imong ngalan, maabot imong ginharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta na ingon sa langit. Tagi kami og dakong kapasayloan sa among mga sala. Among gilangtad sa imong atubangan ang makalapasan nga among nahimo. Among gidalang among makasasala nga kinabuhi sa imong atubangan. Tungod kay kami, imo nang gipagkamatian dito sa Kalbaryo sa krus. Panalangin ni Ginoo si Ria ug si Cesar sa ilang pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong hangtod nga makaabot ang panahon punto nga sila magadawat kanimo o kami magadawat kanimo nga among personal nga maduluwas. Lakip ang nagapaminaw karon nga naapod sa ilang panimalay na unta nga imong panalanginan ang mga panimalay nga nagapamati ug ang katawhan sa tibuok kalibutan. Magbaluluyon ka kanamong tanan. Magbaluluyon ka sa mga pangulo sa among nasod ug mga pangulo sa tibuok kalibutan. Ang tanan magiyahan o matagag kaalam sa labing maayong pagdumala alang sa pagpangulo sa among nasod ug ang among mapangulo sa among simbahan magkapabilin sila nga magtudlo kanamo hangtod sa imong pagbalik. Gisalig namong tanan nga imong panalanginan ang mga ginikanan ni Cesar ug ni Ria, yang mga ilang mga igsuon ug uban nila magkaparintihan. Among gisalig kanimo gipangayo nga tubagon nimo ang mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you. Mayong buntag, mayong hapon, ug mayong gabi kaninyong tanan nga nagapaminaw sa atong bag-ong gisugdan nga series sa pagtuon sa balaan nga kasulatan nga kini nagatanyag og kaayuhan sa ulahing mga panahon. Kung galing do na kamoy mga hangyo nga i-apil inyong mga suliran sa kinabuhi, i-apil sa pag-ampo, palihog, i-comment lang sa ubos. Ug unya, kung gusto ninyo nga doon na mo'y numero sa akong cellphone, pwede kong matawagan o mag-ampo ko sa cellphone to cellphone. Ug doon na sa inyong chat, makatsatsan mo o makatawag pinagi sa Facebook. Salamat kaayo sa inyong makanunayon nga pagpaminaw, katong nagatanaw, katong nagapaniid o nagapaminaw. Salamat kaayo sa inyong kooperasyon o pagpaminaw sa Sibya sa mga balita. Kadtong dunay mga pangutana o suggestions aron madugangan pang pagpahayag o pagpasabot sa mga pulong nga atong gitun-an sa nagsunod-sunod nato nga mga pagtuon sa Biblia, pwede nga mo comment mo down, pwede nga mo text mo sa ako, pwede nga mo chat, pwede nga mo tawag sa telepono aron nga ato pang madugangan ang inyong mga pangutana ug atong ma-share sa uban ang inyong mga pangutana aron nga makadugang sa kahayag sa atong pagtuon. Nining panahon nas kalisod sa panahon, lisod naman ang magduaw tas mga panimalay aron nga magampo sa mga panimalay, magampo sa mga silingan o maghatag og pagtuon sa Biblia tungod sa ining panahon nga dili kalikayan, nga dili na pagawason ang mga tao sa ilang puloy-anan, gawas lamang sa mga kanunay kinahanglanon nga gawason gyud. Og nining takna tingali makatabang panis pagsulbad dinyo og ngano nga nahiabot maning dagkong pandemic. Basig nalibog mo, makapangutana mo nasuwat basad nas Biblia nga dunay mga kalisdanan nga maabot sa mga tao, nga ang mga tao pigado gyud kayo lisod ang kahimtang nga imong hunahunaon nga ang mga tao dili na makagawas, gawas katong na nagtrabaho ug unya magsunod pagyud ta sa mga protocol. Salamat sa inyong pagpaminaw ug salamat sa inyong mga suggestions, inyong comment below ug unya makita ta kanunay sa sunod nato nga pagtuon.